Sender karong igala. Tumatagan ng pagdagad ng pinadahaki ni sa kalalaki nga mapatawag lang sa ngan nga Luis. Kini gibata duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Luis. Hindi akong problema bahay ni sa kong asawa. Kami biya na ako. Ug kung ano, inon ko na pagsugod ang tanan na hitabo. Sugdo na ko sa dihang wakas siya mabiya na ako. Ay, kami nga usap payag kanhi atong gipuy-an sa duha ta kagugma. Ay, wala na iyang kaayag. Unong na dong, kay dili mingaw dong. Sabak kayo. Mulakaw sa ko ha. Ako na kong sista ko na kong gitar mo nang wala na kong gitar. Asa ka? Mulakaw ko, mangumpra ko, lutuuno na to ugma kay Father's Day. Mo, wa? Maghikay ni ka? Ay, gamay ra kwit. Para mo, ari sila sa nanay. Oh, diba? Okay. Napamaka kayo kwarto diha. Ay, naa pa may gamay. Pero imong punan, aw, nindot sad kayo, mayo kayo. Na, hukoy kwarto diha eh. Yaw, tabi ako ni mo tanan ng kong kwarta, akong sweldo. Wa na diha. Di apa lagi. Ah, sige, ato na ko ha. Giday. Uy, panglimpid ang daan ha. Nya mga kaldero, panghugasi daan para gamito na ko, luto, inigluto na ko. Oh, lagi. Sige, ato sa aris ako. Bye-bye. Okay. Malag raw ni Stina ra. Sa akong birthday, wa maghikay. Nya kaninoon, maghikay siya. Pasagdal na ako siya eh. Uy, Ay, naunsa ka ako, Luis. sa iyo, huwag may mamayan din ay. Huwag pa mong kaluto tayo, Stina. Ha? Nangumpra pa mas Stina. Ay nga no di ay. Di na di ay ko pwede nga mo anhi kon mangumpra siya. Ay, di na mo ibuot ako yung pasabot na ay. Paunsa man di ay. Maghikay man ko siya kay... Lagi, Happy Father's Day, manggod ko na ron. Unya, ang lipo ko. Kaya sa ako ng birthday, o sa maghikay. Karoon noon nga, Father's Day, maghikay. Kay nga no di ay, di pwede. Saan man pag-celebrate na mo, nga wa pa man ni anak? Ay, mausad no. Watuod matukma. Kung si wa pa matok mo, nay. Tukma! Lang, oy. Asa ka man dahil imong asawa, Luis? Ito, anong para lagi kay maghikay lagi ko na siya. Ay, pasti Kay naa man ka. Ay, buot nga ipasabot. Magikay siya kay na ako. Dili tungod sa Father's Day. Naambot na ito niya na yoy. Kamulay pagsulti niya na. Naglibog di ko. Kung nga nung naghikay siya nga sa ako ng birthday, huwag man siya maghikay. Pero sa Happy Father's Day, mahikay. Hindi makalibog ba? Kaya hindi pa man ko father. Kaya huwag pa man ni anak. Pascal bugal ginagawa. Ano to? Day, tagalan ko ni mga ipangupra. Hana rin. Ay da, kagamay raan ni uy. O magay nakaabot og 3 meal. Yan, sa mga ilutuon mo. Magluto ko crispy pata dong, nya maghumba sad ko chop suey. Tulo ka putahe ra uy, nya maghimo sa day ko kuan spaghetti ug mango float dessert. Kuya, wag. Da, at least natay dessert. Ano dagan mo kayo rin? Nagkita rin magtuos na rin. Ang ato din mga silingan di ay. Ha? Sila baya ug maghikay na sila no, imbitahon ra bagid ta, unya hatdan pagit tagsudan dinhi sa bay. Oh, mao ba? Ay laka balaka, ako rin bahala ani. Maluto ra lagi ning tanan. Just leave it to me. Dong, dali na mo. Nay. Oh, mga una ta. Ay, kuan, dali na, luto na ning sudan. Lami ka ayon ni. Ako nagluto ini. Lingkod na. Kuya, mahurot ni. Bahurot lagi ni. Awaron ni. Inig humana tog kaon, inig panawag na ko sa mga silingan nato. Kausaran ni. Mura ni maagi-ag bagyo. Ata mo kaon na mo, sige paguna mo. Dinuo ko, di ka ni masaya Ay, ng masagana. kuan, naparabay ice cream dito sa ref ha. Gusto mo ice cream? Tinoo ko ni Motin na, oy. Pulos man ni bawal na ako imong gipangluto. Ay, sus na, di pa na makatandog sa imuhang health. Uy, kanang karon naman sad ni, di man ni pirmi. May mag-ugma, surod adlaw, maulang gihapon atong sudan, di naman. Ay, naunsa ka sa kataon, tinaoy. Kung nakasa taon ng panlawa sa mo inahan, oy. Unsa ka ba ya? Ayaw ka bala kanay, kanang humba, gisagulan ko nagdaag lusartan. Maayo noon. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming.
Pagwara ko sa kahanggaw ni ko asawa. Dili lang ko na pabalak unang yang inahan, kayang humba, gisikulan ko nila anog losartan. Ito sa taong inahan. Unya to. Asan mo itong maslingan? Mo malagi nangan hiday. Na, unsa ka pag-ani nga naghikay mo sa silas ila? Saan pa mga agleksyon, oh? Unya, saan mo na ito ni masudan na, daghan na ba ni... Aw, ugma, initon. Ha? Nito, wala lagi, bidag ni mo eh. Wa man taong ka magkuna-una, nga. Kaskas ka lagi sa kwarta, eh. Ay nga nung mag-uol man ka nga, di man na mausik, uy. Pwede man na isuwa ugma sa sunod adlaw. Garo ka, basig mo ginarti ka, ha? Dahil magkagalan ka mukha ano, kadubo nga. Kuan, maugmaan. Adobo man to. O sige ka, bantay bitaw, ha? Unsa man gyud ka, Luis? Makikaway gyud ka nako? Wa man good. Hilaw na lang diha. Sika pa magyaw-yaw diha, uy. Hala ka dihay. Nasuroy man. Sapot ko sa bahay tiyo, eh. Oo. Ano naman ha? Away me, tina. Paawa sa Mustina? Ida no? Lagot mo yan, agot. Ano man? Dili ka mamuna-una sa budget ba? Kaskas, kwarta. Iba tayo tao, murag doon na kay sumbong na ako nga problema na kadit-kadit pagpalit kong mainom na to ha, para lami kaya itong istorya. Huwat lang ka di ha, Lois. Sige, tiyo. Aw ba? Ayaw sa patuyang anang imong pagkakuan gastador, oy. Hunaw-na sa taon ng imong bana mo'y nagkuha nagsig, kuhaan ka nagkugig maayo. Mo'y nanarbahog maayo para doon na mo'y ikagasto. Unya, imo lang igasto sa way hinungdan. Unsa man way hinungdan nay? Puro ti magani mong ub-ub sa crispy pata. Ay, bitaw. Pero pagkauman, murag misanting akong tagkugo. O gwapa ko idang tambal sa high blood, ambot lang. Paingon pa kay nga, ang humba, imong gisagulag lasartan. Lusartan man gud akong gisagol. Oh, lusa to? Lusartan. Oo, ingon ka. Be, puwerte sa taon na kung kaunsumba. Ahak, bayaan ni mo eh. Mamatay man ka nagway hinungdan. Nay, di ka mamatay ato nay. Kausarat to. May magpermit ang gababoy, uy. Ay, bisa na lagi. Ang gisayangan sa imong bana, kay daghan kayong nausik nga mga pagkaon. Ay, unsaon man lagi nga ato mga silingan, pulos man sa day sila naghikay. Diwa sila mga yung pagkaon. Mas kita pa'y gihatagan. Awa, kay wa man tay lechon mo itong gihatagan ta. Unya, wa kasayanging ang mga sudan nga wa man mahurot. Ay na, di na ta magisgot na nay. Uy, wa na to. Erase na to, erase. Ako nabantayan kaniya asawa. Grabe yung kayo mo yung gasto. Pero sa diyang birthday sa iyang inahan. Day? Biting ka rin nanay mo. Muna mo handa. Yan, sa may gusto niyo, magkumba na sad ko. Mag-crispy pata na sad ko. Yan ikaw man, mangayo kag lusartan. Itay basulog, manakit ng tag-ugo ninyo. Ay, dili man good kinahanglan nga maghumba ka. O crispy pata. Ano? Doon na lang, pwede maglitsong manok lang day. Mangpansit. Ano ka naman yung makahiblad sa mutong lutoon? Ay, nagdaginot magkahata, Luis. O laki. Pero grabe sila na day, oy. Chay, grabe, uy. Grabe sa nang imong giandam. Birthday sa imong inahan. Inunuunan rin imong gihanda. Kunya, buwad bulinaw. Grabe sa kawi. Asa di kwarta kong yatang imo? Para kumpro. Naaman. Sa'yo na kaman. Naarago diha, good. So sa ito pa, huwag yun yung magamita sa pagpangumpra. Gigamit lagi. Time sargod. Suko ka? Ang. Diskumpiyado ka man kasi mong kwarta. Huwag ko diskumpiyado. Nangutan lang ako. Bisa ka sa ng kwarta. Huwag mo. Huwag mo ito magamit. Alam ko na, we. Naunsa man tao ka. Asa ang kwarta, we? Ayo! Oh, uy. Kinsa mo ron? Ha? Ayo! Mura na igking mga ka. Ha? May kipaabot. Wa, uy. Kaganiyot ka. Doon sa tula ko. Kinsa na nangita mo, oy? Karoman tayo mong saan, ma'am. Layan ang tingog ni mo. Di mo ka makasabot. Ano usa ron kinaang akong bana lagi. Laki na. Mubayad na lagi ko. Nganong niya ako tina, ha? Ngano? Inahak. Sir. Maning bana na ako noon. Sir. Kinsa ka daw? Ako? Kinsa ka? Ako? Oo. Ako lang, sir. May hapon niya. Kini mo ma'am, sir. Nangutanam ko na. Nangutang ko ni siya na ako. Ya, sa mong kumpanya ba? Sa mong kumpanya. Ya, sige lagsaan. Uy, bid ba yan? Siwa! Oh, pataka ka lang tabi na. Oh, ay, gina na. Okay. Sir, tama. Gina na. Okay. Tama, sir. Bayan. Tama! Ay!
Oh, iting ka. Ha? Ito ka maningil sa nimo? Dong. Sukad mo, sukad. Wa, yung ka magsulti na ko nga may giutangan ka. Ang linding di ka. Ugwa sa ko masayop, halos ka na sweldo. Ha? Naani mo tanang kwarta na ko. Pero, ano minta pa mga linding ka, no? Nagamit man gud ako ang usa nimong kasilduhan ko. Mo tong napugos na lang kog lending para kanang kuan ba mauli ang kwarta ba. Nga nga mga sulti na ko. Ang madlok pang ko. Hadlo ka. Pero huwag ka mahadlo ka mo, himong mapreso ka. Ring imong giutangan, ha? Ana din na mapriso dito sa utang dong. Mula. Labi na bangko mo himong giutangan. Oh, sige mo lang matali mo. Buot mo, pasabot, may utang ka sa bangko, ha? May utang ka sa bangko, tila! Recorded by X Thunder Gaming. Nga naman ka tuwag, ha? Tingog! Adong. Patay. Uy, tina. Atubang nga gina, ha? Ayaw ko patubang nga na kayo. Warap di ko ilabot, ha? Huwag ko mga nararang. May reklamo na akong bayad sa utang. Kaya mauwa ko. Ikaw may nangutang, ha? Sige. Atubang nga na! Dong. Huwag ko magdahom nga makahimo sa pagpangutang akong asawa, labi na sa mga dagkong lending company, ug sa pagyod ka bangko. Naglipo ko, saan ko sa pag... Sa kong buhaton pananglit o pabayron kami. Unya to. Payo! Payo! Dire dong. Padaol dire dong. Ikaw mo daw may anay gahapon, no? Kolektor sa Tagalinding Company. Oh, sir. Ako to gapon, sir. Karon, sir, maningil gapon ko. Sa bangko ni. Ha? Sa bangko? Ako ay kolektor sa linding, sir. O niya ako say kolektor sa bangko. Nga gitangan gapon si mong asawa. Niya kawas ba na, sir? Complainant po ko sa mong asawa, sir. Kaya ako mo siyang gikiha. Ha? Kadagang ko rin mo gina. Kolektor lending? Kolektor bangko? Ya, sa patos ka? Complainant, sir. Complainant. Kaya ipabarangay na ko yung asawa. Natuloy akong ginabatan gapon. Nananingil ko. Wakita, sir, na bunog ko, sir. Kadit. Ha? Kadit kaya ko doon. Asan ka? Ako babayahan na eh. Asan ka, sir? Bad ba ning kadit. Tina! Hoy, Tina! Ay, kulong tago niya. Di ay mananingil eh. Pero bawang gihapong mananingil ah. O, sagay! O, saan babayahan na eh? Tina! Hoy, Tina! Wa man din eh. O, saan man din siya eh? Dong, pasensya na ka daw, ha? Wa man diri ako asawa. Ang buto ka asa na to. Ay, si Mugati-kati, sir, ay. Sir, huwag dito mapagintay mo asawa, sir. Mapugbo siya katubangan ni sir. Ikaw na ba yung kumikir? Ha? Kasi ako? Umuha ka bantay nga. May kumikir ko na dong. Di ka makalimutan na, sir. Akin na, oh. Kita ka ni, sir. Kita ka ni. Imo ning pirma. Imo ginang pirma, sir. Ama ko na, bebe. Oh. Inuugo. Oh. Iwan sama ni. Iyang gisunod akong pirma. Kubangan na ni, sir. Para di mawantid ang imo asawa. Dong. Huwag ikaw sa, sir. Kuwan. Di sa gama priso. Sige na. Inuugo. Muna pa problema ron. Kaya ko asawa nga mao ng utang, misibat man. Huwag yun mo ulis ba eh. Unya na hibuong ko kung anong ako na mahinuoy na himong kumikir. Murag gisuon niya nga akong pirma. Naglibog yung ko sa ibahat na kuhan eh. Murag nauunod ko kumayon eh. Usa may bahat na kuhan ni taon, palihok tabagi ko ninyo. Usa man ko kamang pasultion, Luis. Okay, ang sender na ito karuad lawag. Si Luis Ati Pres. Luis. Oh, kanis Luis Ati Pres, murag binuangan nilinggid din siya asawa kay sige pagutang niya asawa niya, sige pabayron tanan. Katapusan Ati Pres nangutang bangko niya. Ang gi-co-maker siya, ang pirma niya gisunod hangtod nga gikiha taon sila Ati Pres sa bangko tungod sa mga utang sa asawa. Mo niya ang problema Ati Pres, saon ka ni kuno niya yung asawa. Ganun, makautang mo pa din ang asawa. Di naman ang niya. Di man naghilagi, di masulting ang mga utang. Nada kong utang. Tungko Ati Pres, kanin sa bangko Utang na. mo pa siya, no? Nga wala siya, kuan, garantiya ka na ba? Di ka di ba dumay collateral? Isibat yung asawa Ati Pres. Di ba ka ng pagpagutang niya, dagko kay bangko? Dili siguro kay dako na makaloon kag mga 20,000 sa bangko? Oh. Pero naay collateral na tingali. siguro nya. Oo. O di ba ako Na naay co-maker, di ba? Oh, kumikir yung ba lagi? Hindi, ni pirma di ang bana. Ni pirma gisunod niya pirma si Abang. Ay! Oo.
Bisunod Pagkahanggaw. niya, isibat yung asawa ti Pres. Misibat, awa nagyumulis ba eh. Unya, libong ko anong, ako naman nooy nahimong kumiker. Murag isunod lagi ang pirma. Mauna. Libong ko saon Nya eh. ikaw yung makabayad, anak. Uwaw siya, oh, bayaran lang yun ani mo, bay, Lois. Bayarin lang na bay, para wala problema niya. Hinaya lang na. Kung pwede mangita ka lang asawa, ay na to, papuli yung asawa. Wa man ka sila makasal. Wa, ay noon, kay labad, oo, itong asawa, bambot Ito lang. dili maayo nga may na hangtod ano saan nga makagawa si anak niya mga utang, di ba? Nya hangtod saan to sige pangutang. Oh, good. Mao na nga, ikaw bay, Lois, ayaw lang kayo Kung tumuno ikaw na may yung anak. tawag din na itong Wa balik. sila oy. anak, Julia. Wa, labad, Oh, labad, okay labad ra. na to si mong oh. Mauna. Tagkang mga asawa ho nun, diya nga mga buutan. Ayaw na to og pabalika, wa mo makasal, wa may anak, ay yun. way problema. Why problema dito? Bang! Kung sa'yo may ayaw na to diya, be. Sa ato itong gospel reading karon adlaw Lunes pizza 17 o sa pizza ha pizza 16 mo gingon diri nga kung may mukiha kanimo aron nailog niya ang imong sapot nga pangilaw may hatag usab kaniya ang imong sapot pang ibabaw mo na sa Biblia Matthew 5 verse 38 kani okay mo ni isang sundon mo ni mingog pang Ginoo pero sa di mo masunod tungod sa pagkatawhanon ang akong buti pa sabot is dili gyud maayong iyang dili maayong pagkaasawa ha kana lang iyahang magsige sa hikay walay okasyon unya ingon Father's Day pasangil lang tayo niya Pasangil. ang tinut yung mama nagandal mo sa buwad bulinaw Bitaw. oh Wa siguro nagpautang ato. unya ang kwarta sa nga iyang bana siya may gitugyanan sa bana niya nga magunit sa kwarta wa niya gamita sa eksakto Bitaw. dili pa rin atong Unsa na uban ditong mga bana gulyat nga abroad no nya parte pa dani la sa ilang kuan bana bisan sa mama lang bisan kang mama kana may usahay nga ang mama gitagaan na ako nasakay sa truck bagulyat dagdagan kayo mga kana mga kuan bitaw kanang usib ni say anang tiles Tiles. baldusa baldusa mo tingali Dili, sa katong tong murag sa teres, maunti pambutang katong mga kuan man sa to kanang di mo to baldusa. kuan man to tawag ato kanang murag ganig magtindog-tindog murag koral Unsay gana dili to? baldusa to nga to kanang lain nga to kanang baldusa murag kanang mga usaw na nimo nang isa ako mga anak minyo na nya tagaan nang gyapon ko bisag minyo na akong gipamalit ani mga tiles nga dako para maayos among bahay para rekabot sa akong anak makita siya kung sa gidapatan sa kwarta Details na lang ano ng baldusa. oh para kuno magkita sa anak kung asa gidapat ang kwarta. Monta na ingon ana nga ikaw ang asawa ka, imo bang ipakita sa imong bana kung asa imo gidapat ang kwarta. Nalibog ko gulit. Baldusa day ang bidisaya ba may? Mao bitaw. Tiles man bitaw. Oh, ang kumunta na, ugiwan sa man ang kwarta nga dito sa huwag sa bangko ng linding song. Wa man siya, di sa kaniya no? Bitaw, yun sa Sa katong kaniya no nga, wa may kita nga sa iyong gidapat. Tingalig na sa sugal. basin, scatter no? Di may baba. Kada inana ba? Oh. Okay, wa man sa tingog, mamalit barog baga mahalon. Wa yun. Nga mahalon. Wa man. Scatter Sugal. no? Sugal tingali. Wa- Di ba, gigasto naglaki? Wa ba kasi magbisyo? Kaya di ba iyaman natin, Pres? Wa naman pakita. Oo. Oo, wala sa kibaw, asa pa dong. Oh. Uy, siguro naman. Oh. Pero ikaw, di ko sabi to ni Mrs. na ako diri nga mabampi mo unta kang sugar mami. Diya ma'am, anak ko na si Boy mo unta kang sugar mami. Kunya? Ako lang pong kitando. Sila magpasugal mami ka. Wala ko diabetes siya, oy. Ay, Dong, ikaw. Loes, ayaw na ayaw na naghanuman ni mga asawa. Kung makaya ni mga bayaran na yung giutang, naaman kay ka ng ikabayad, hinahinayi na lang na. Hinahinayi na, pero lang, Juliet, kanang gisunod ang iyang pirma. Di ba nato na pwede mapasubay sa kanang NBI? May kiha. Makiha man na siya, oh. Pero, iya man itong Okay, kalibin. pero asawa man niya. Pero wala naman. Pero Layas nisipapan man. ba? Saan mo Wala anak? siya, ikuan. Bitaw Yan na mo lang kay- pasagda na. Okay, pasubay ko na nga, dili yung tinuyang Oo. sa English, anak, gifords. Gifords. Oo. Pero gasto na gulyat, no? Gasto na, hassle Sambok kayo. kayo, ha? Naman kay kwarta, Sir Luis, naman kay trabaho, hinaya na nagbayad, dunya. Mauna lang yun na, Bam. Sir Luis, bayarin lang na, Sir Luis, para labad o. Unya, mangita kag kanang, pangita, nung kumabot ang panahon nga, mangita kag kanang, kapita Kapulis sa yung asawa? panalitag nakasalan sila gulyat, maglisod sa minyong usab. Oh, kay ingon sa yung asawa, lisod yung kayo, may lagwa mo makasal, sir, ano makayo, makapangita pa kaglayang asawa. Oh, unya, kung anasat, kung mas maayo ang mga asawa ka, sir, kanang sa anak ras yung duol, kay suhito ka kung sa'y kinaiya. Oh, hindi ka kita pangasawa nun. Ari ako, pay! Salamat ko lang kanito naman, no? Kung ako ang puzzle, tihan. RMN